Muta sulabi unta ang tinguha alam sa kaayuhan sa kadaghanan ug dili ang kaugalingong kahimayaan. Iba kay lapunta nila ang kamatinud-anon diha sa paggamit sa mga salapi sa katawhan. Magmatinud-anon unta sila sa saad sa maayong kaugmaon ug mas maanindot nga katilingban. Diin walay pagpamintaha ug walay pagpangawkaw ug ang tingos bawan nga makabot manukat sa hustisya o katarong nga napunting sa langitnong kahimayaan. Amahan namo ang ikaduha ang pagkita sa Kristohanong barugana pinaagi sa pagsupak sa mga hiwi nga binuhatan o pagpuyo kanunay sa katarong o kamatinud-anon diha sa inad adlaw-adlaw ang kaisog sa pagpagkamaniya puno ka sa grasya ang Ginoo ana makadimo bulahan ka kamatay. Amen. Paghibaya ka Maria,